May pahimangno ang Social Security System kun SSS sa mga miyembro ilabi na sa mga pensyonado nga magmatngon kanunay aron dili mabiktima sa mga scammer. Duna matudpay na dawat nga report ang ahensya sa nihitabong mga modus nga ipaagi lang sa tawag nga gigamit ang ngalan sa SSS aron makapamiktima. Giklaro sa ilang opisyal nga dili inguni-ini ang proseso nga ilang gihimo sa pag-coordinate sa ilang mga miyembro. Samtang gipaniguro sa SSS nga walay mahitabo nga aumento sa contribution sa mga miyembro. Sugod karong buwana, gipatuman nila ang Pension Reform Program nga naghatag og 10% aumento sa pensyon ug 5% sa survivorship pensioner. Talagang madami hong scammers. And kami ho sa SSS, lagi kami nagpapalabas ng paalala sa ating mga miyembro nang hindi ho kayo tatawagan ng SSS to get information.